Hello. Tatya lang, patayin mo. Oh, patayin mo pa. Pwede mo na dito kayo. Pwede mo na matang-tang. Luwamat to. Magsugod kita. Sa ngalan ng samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amin. Mito ako sa Diyos sa mahal na pagkahon sa katanan. Magbubuhat sa langit o sa iyo tao kang Ginoong Kristo ang buktong anak Leonardo. Ipanamon ko sa dalang sa Espiritu Santo. Anak na narebeling sakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilagsan sa krus na matay o ilubong, ikonsag sa mga minatay sa tulog-adlaw na banhaw, sa kasalanan at nagaling ko sa tuos sa Diyos na mahal makagawang sa natanan, ikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, nagataw ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Ama namo nakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang gingharian, matuman ing pagod ni siyuta minon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw o pasaylo kami sa masala maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itukyan sa mga pagsulay hinanawa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo po kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo po kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Amen. Jesus ko Pasaylo kami sa mga sala. Lula sa kami ikan sa kalay sa impierno. Dadan ka ng kalat sa purgatorio ngadto sa langit. Ila pinakato na kinahanglan kaayo sa imong Dios nga kaluoy ug panabang. Karon aton palandungon ang 5 ka misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya mao ang pagkabanhaw ni Jesus. Ama namo nakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang gingharian, matuman ing pagbutisyo takinon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa masala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tukyan sa mga pagsulay, hinanawalwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, bulaan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria Ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya
Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Kaya sa mahal sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasaylo kami sa mga sala. Diyos sa kabigikan sa kalayas inferno, dadan ka ng kalayas sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto na kinahalang kayo sa Diyos na kaluoy ug panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, maong pagkayag sa langit ni Jesus. Ama namo na ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunuan wa sa kami sa kadautan. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo,
Bulan ikaw sa mga bahing tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bahing tanan, bulan usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Himaya, Santa Maria, ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Himaya samahan sa anak, sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amin. Jesus o pasaylo kami sa mga sala. Lusa kami gikan sa kalayong impierno. Dadal ka ng kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ila pinakato ng kinalan kaayo sa Diyos ng kaluoy ug panabang. Ang ikatulo nga misteryo sa himaya maong pagpunsad sa Espiritu Santo diha sa mga apostolis ug sa mahal nga Birhen Maria. Ama namo nakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang ginharian, matuman in pagbutisyo ta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa masala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaag kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usap ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maya, samahan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan, walay katapusan. O Amen. Jesus, ko Pasaylo pasaylo kami sa mga sala. Lusa kami gikan sa kalayong impierno. Dadal ka ng kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Sa pinakato na tinahang kaayo sa Diyos ng kaluoy ug panabang. Ang ikaupat na misteryo sa himaya, maong pagsaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Ama namo na ka sa mga langit, pagdaygo na ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dili sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, tinunua luwasa kami sa kadautan. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Ulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, mula usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras ang ikamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga bayan nga tanan, bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras ang kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Isus ko, pasaluan kami sa masala. Lusa kami gikan sa kalayo sa impierno. Dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ila binakadto na kinahanglan kaayo sa Diyos ng kaluoy ug panabang. Ang ikalima nga misteryo sa himaya maong pagkorona sa mahal nga Birhen Maria nga reyna sa langit ug sa yuta. Ang manamo nakas mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang gingharian, matuman ing pagbutis yuta mingon sa langit. Ang kalan unamo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. O pasaylo kami sa masala, may nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaan kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaan kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaan kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaan kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa